Okay, good morning children. Ayong adlaw sa tanang ginikanan o sa atong kabataan. Welcome to my channel, Lee Channel. Okay, atong subject karon, MAPI for grade 1 health. Health ang atong list, ang atong topic, healthful foods and less healthful foods. Learning competency distinguishes helpful from less helpful foods. This is quarter 1, module 1 for MAPI, for our MAPI, for our health subject. Okay, una ta sa kabahin sa atong module, hibalui kinini ining module, imong matun-an ang duha ka klase sa pagkaon. Pagkaon niya makaayo sa lawas o pagkaon niya dili maayo o makadaot sa lawas. Importante nga mailhan nimo ang duha ka klase sa pagkaon aron makabalo ka asa sa duha ka klase sa mga pagkaon nga angay nimo nga kanon kada adlaw. Kay duha nga bahin nga sa sulay kini. Panuto, butangi o check ang pagkaon nga para ninyo maayo. Butangi o ikes ang dili maayo. So, imo nang ipatanaw sa bata. So, siya'y mag-answer kung hain man ang maayo niya o hain man ang, ang dili maayo niya. So, kung humana siya o answer, imo na siyang imong chiko ng iyang answer kung nasakto ba ang bata. Okay, ngayon sa nila din nga pagkaon, mga pagkaon manatana no, nakakaon na baka ani bata, kining mga pagkaon din he, kay naka-answer man siya o check o wrong. So, kanang kay wrong na siya. Kaya dili ka pwede anak mo kaon kanunay. Kaya dili na siya makaayos sa lawas. Ang gatas, check. Pwede ka mo inom kada adlaw niya. Ang kamatis, check na siya. Kay kauba na siya sa mga utanon. So, tanang utanon, check. So, check ng kamatis. Sunod, saging, check. Pwede ka kada adlaw mo kaog saging. Kada buntag, pwede sa udto, pwede sa gabi. So, check na siya, makaayos sa lawas. Apil na siya sa mga prutas. Ang lollipop, wrong, kaayo na siya. Kay dili na pwede ni mo kanunayon o kaon. Kay makadaot ang sa nipon. Tamis ra siya kaayo. Ang hamburger, dili sa ni mo pwede kaonon kanunay. Kay dili siya maayo, dili makaayo sa lawas. So, sa atong hulagway din, ang check na to, ang pagkaon nga makaayo sa lawas, ang gatas, ang saging, ug ang kamatis. So, ang atong ikes, dili maayo sa lawas, ang cake, ang lollipop, ug ang hamburger. So, mauto atong tun-an ron ang mga helpful foods and less helpful foods. Rita subli akini sa imong giansiran ganina, asa kaha atong mga pagkaon nga angayang nimo sigihan og kaon. So, asa mo kun angayang kanon ani kanunay. So, pwede ning gatas kada adlaw imnon, pwede ang saging. Magkaon og saging ang bata kada adlaw. Ang kamatis isagol na siya sa gulay. So kanarang tulo pwede kada adlaw, pwede sigihon og kaon. So kanang cake og lollipop og hamburger dili na pwede sigihon og kaon kay dili na siya less na siya, di kaayo siya makaayo sa lawas. So sunod nga panguta na asa usab atong pagkaon na nga dili nimo angayan sigihan og kaon. So nganong angayan, nganong dili maning cake angayang kanon kanunay, asta ning lollipop, asta ning hamburger. Ngano kahang dili siya angayan kanunay og kaon kay wala siya sustansya, wala kay
sustansya nga mapaingon sa imong lawas nga makabaskog. Maghatag Hinuon og imong kanunayon, maghatag siya og sakit sa imong lawas. Pero kining gatas, kamatis og saging kung kanunayon nimo og kaon, maghatag kining kabaskog kahimsog sa imong lawas. Okay, sunod nga rita, sakat uni kini. Okay, mga bata, naatay o ginikanan, naatay duha ka grupo diha sa pagkaon. Pagkaon A o pagkaon B. So, atong ila-ilahon ang naasa pagkaon A. Cupcake, fries, candy, soft drinks o burgers. So, nakatilaw na mo nga ni mga bata. Naripunta sa pagkaon B, munggos, pichay, papaya, tubig, ug bayabas. Okay? So, atong ila-ilahon ang pagkaon B, munggos, pichay, papaya, tubig, bayabas. So, duha na kaklase nga pagkaon sa atong atong na nabahin ang duha ka klase nga pagkaon. Okay, mangutan na si ma'am. Unsa ang mga basahon ni sa ginikanan? Unsa ang mga pagkaon nga naa sa pagkaon A? Sa mangkunoy naa sa pagkaon A, atong balikon ang atong hulagway. Unsa mga pagkaon sa A? Pagkaon A, cupcake, french fries, candies or fries, soft drinks, burger. Maunang naa sa pagkaon A. Kay duha nga pangutay na, unsa nga mga pagkaon nga naa sa pagkaon B? Naasa pagkaon B, munggos, pichay, papaya, tubig, bayabas. Mauto sila naasa pagkaon B. Katulong pangutay na, subasaw ni sa nanay ha. Unsa kaha ang klase sa pagkaon nga ay naasa pagkaon A? Biatong tanawon ang atong hulago ang mga pagkaon A. Unsa man kaha ning klase nga pagkaon mga bata, ganahan kaingan niyo o dili ka ganahan mo kaon? Paborito ra banis mga bata kining naa sa pagkaon A. Dili kining pagkaon A mga bata, dili ni siya pwede kanunayon ni mo pagka kanunayon og kaon kay or sigihon nimo, dili pwede sigihon og kaon kay dili siya makahatag og kahimsog og kabaskog sa imong lawas kay wala siya'y sustansya. Maunang naasa pagkaon A. Unsa kaha ang klase sa pagkaon nga naasa pagkaon B? Sa pagkaon B na to mga bata, ang pagkaon B na atay munggos, uutan na siya, na epichay, utan pod, papaya, prutas, o tubig nga imno nimo, makaayos sa lawas, o ang bayabas, prutas gyapon. So, kining prutas, gulay, o mga utan, o kanang utan nun, o prutas, o tubig, makaayos sa lawas niya. Pwede na nimo siya, pwede ni sila kining prutas o gulay o tubig kada adlaw nimo kanon, kada adlaw mag-inom o tubig. So makaayo ning naa sa pagkaon B. Ang pagkaon A, dili siya makaayo pirmi nimo kanon. Kalima nga pangutana. Asa sa duha ka grupo ang gusto nimong sigihan og kaon? Papilion nimo ang imong anak kung asa man ka karon, kung pasigihon ka na og kaon, asa man ka mopili? Kiring naa sa pagkaon B o sa pagkaon A? O papilion nimo siya niya.
Kung mupili siya sa pagkaon, imo ingnon, dili na maayo og imo nang piliun. Kanang mga pagkauna, wala na siya'y sustansya. Dili ka mabaskog, dili ka mahimsog. So, kiri ka, mupili kinahanglan ang bata ni mo, mupili sa pagkaon B. Kaya kining na sa pagkaon B, pwede inadlaw ka mag-inom og tubig, magkaon og bayabas, papaya, pitsa yung munggos. Kay mas sustansya siya nga pagkaon, magkahatag og kabaskog, kahimsog sa bata. Mugmalikay sa mga sakit. Mare na ta sa susiha kini. Ang duha ka klase sa pagkaon mao ang pagkaong makaayo sa lawas o pagkaong makadaot sa lawas. Ang mga pagkaong makaayo sa lawas mao ang pangapagkaon na puno sa sustansya. Na puno og sustansya. Kini nga mga pagkaon makahimsog, makagwapo ug makagwapa, makapabright ug makatabang na mahilayo ka sa sakit. So, manato ang atong gisgotan no, mga ang mga pagkaon makaayo, pwede siya kanon kada adlaw kay makahatag siya og kabaskog, kahimsog, makapabright, makapagwapo ug makatabang nga mahilayo ka sa mga sakit. Okay, mauni ang mga pagkaon nga kinahanglan sigihan og pagkaon sa bata. Okay, sige, imuning banga basahon mga ginikanan. Tanang klase sa utan, tanang klase sa prutas. Oh, kada adlaw ka mo kaon og utanon, kada adlaw mo ka og prutas. Kani, isda, ug itlog, ug gatas. So, maunay, maayo kanon sa bata. Pwede kada adlaw ka magkaon ingana kay makaayo, makahimsog, mahilayo ka sa sakit. Okay, kini pong mga pagkaon. Pagkaong makadaot sa lawas. So, dili ni pwede ni mo kanunayon ug kaon kay wala siya'y sustansya. Makapaluya siya, makahatag og sakit sa lawas. Dili siya ang ayan sigihan og kaon. Maayo nga dili na lang ka mo kaon o dili na lang ka mo inom. Mao kini ang candy, burger, french fries, chips, junk food, soft drinks or chicheria. So bawal gid sa bata ang chicheria. Kay wala gyud na siya'y sustansya. Hinumdumi ang mga pagkaon nga ng soft drinks, bawal na siya. Hinumdumi ang pagkaon nga angay sigihan og kaon sa mga bata, maong pagkaon makaayo sa lawas, makahimsog sa iyang pagtubo. Ang mga pagkaon nga makadaot sa lawas, dili gyud angay kanon sa bata, kay maluya man siya, maghatag pa og sakit sa lawas. So atong timan-an ang mga tanang prutas, tanang gulay, karni, isda ug itlog ug gatas, maura gyud ang makaayo sa lawas. Pwede pod sigihon og kaon. Pagpauswag. Punduka ang o grupuha ang mga pagkaon sa ubos pinaagi sa paglinya paingon sa ilang saktong grupo. Okay, mga naatay duha ka basket. Pagkaong maayo sa lawas o pagkaong makadaot sa lawas. Sige, atong piliun ang pagkaong maayo sa lawas. Atong isod dire sa basket. So, atong isod ag isda kay makaayo man sa lawas. Ag itlog, atong isod dire nga basket kanang basket nga naasa wala. Maunay, makaayo. Itlog, isda, orange o rambutan deha isulod nya ang pagkaong makadaot, candy, fries o chicheria dire pod isulod, no? So ato nang gibahin ang pagkaon. Pagkaong maayos, makaayo sa lawas or maayo sa lawas, maayo siya sa lawas, isda, orange, rambutan o itlog. So, pagkaong makadaot, mao ang fries, chicheria o candy. So, ibahin na to ang duha kapag kaon.
Hinumdumi, adunay duha ka klase sa grupo ang pagkaon. Ang pagkaong maayo sa lawas o pagkaong makadaot sa lawas. Angay na sigihan o kaon, kanang pagkaon niya makaayo sa lawas sama sa prutas, utan, isda, gatas o itlog. Kinahanglan sa likayan ang pagkaon niya makadaot sa lawas. Junk food, soft drinks o candy. So, o pwede, dili gyud ka magkanunay kaon og junk food o chicherya kay maghatag na siya sakit sa imong lawas, maluya gyud ka ana. O kanang mga soft drinks o kindi, dili po na sigihag kaon. So, ang sigihan na itong kaon ang makaayo sa lawas kay makatabang siya og katubo nimo samtang bata pa ka, makatabang siya nimo sa imong lawas pagtubo, makahimsog, makapabas, kog pa, og mahilikay ka sa sakit. So, kanang mga kanuni mo, kanang prutas, utan, isda, gatas, og itlog, karne. Okay, ngarita sa buhata kini. Ano to? Basahon sa ginikanan. Kuluri o birdie o green ang mga pagkaon na maayo sa lawas o pula o sa mga pagkaon makadaot sa lawas. Okay, pwede ta din hi mag-worksheets. So, magkuha kag color birdie ni mga crayon ang makaayo, kuluran o birdie o green. Biasang makaayo diha, maoy kuluran o green. Nya, ang dili makaayo, imong koloran o pula or red. So, tanaw ni mong ginikanan ang bata kung nabay dyan nakatunan sa atong gisgutan. So, magkuha siya o duha ka color. Pakulori una ang makaayo sa lawa. So, natay itlog, juice, candy, carrots o apple. So, chiko na ni mo inighuman. So, imong istoryahan na kanang kipangkuloran o green, maunay makaayo sa lawas. So, kanang red o color, maunay dili makaayo. So, ito sa evaluation. Ilha ang mga pagkaon sa ubos na makaayo makadaot sa lawas. Lingin na ang pulong na maayo o makadaot sa imong nakita nga lagway. Okay, ampalaya. Basahon sa ginikanan, ampalaya. Niya patanawon ang bata sa hulagway. Ampalaya. Basahan niyo sa pulong, maayo makadaot. Unsa may tubag sa bata. So, sa di pa niyo palinginon, imo sa siyang patubagon para ma kay dili pa man siya kabasa lagi. So imo sang kiyahan maayo makadaot, so mutubag na siya. So pag maingon siya nga maayo, imong dayong palinginan ang pulong na maayo. Cheese, maayo makadaot. Ice cream, maayo makadaot. So maayo makadaot, patanawa siya sa picture. Coke, oh. Mga buluhaton, unsa ang imong paboritong pagkaon? I-drawing kini og kolore. So, na pwede ka magkuhag papel o lapis, mag-drawing kag imong kinapaborituhan o salang kay paborito man nga pagkaon. Upili ka ba sa prutas, ganahan ni mga prutas or di ba gulay. Paboritong pagkaon. Na kay paborito nga gulay, drawing on ni mo, niya kolora ni mo. Paborito nga prutas, naasad ka. Ayaw tong mga, dili to pwede himo itong paborito tong mga makadaot sa lawas. So, nga rigyod ka mo pili sa imong paboritong pagkaon. Nga rigyod ka sa makaayo sa lawas. Okay, daghang kayong salamat. Maura to ang atong Module 1, Quarter 1, MAPI, Health Sub Health. Okay, week 1. Thanks for watching. This is Teacher Lee signing off.